bahay ni Tatay Uyong. Ay, patambal sa kungat to. Iahak man yung kinabuhia. Basta ting habagat, ting gawas sa mga hubag. Ito hubag ng taarilas, gawas atong palit. Suswa yun ang anga, diri yun gi. Hubagan yun sa buko-bukos akong pawikan. Tang hasula, ani, pati na ba yung pagkalayo atong ilang balay? Agwanta dyan ko, ani, kay mapay lang manambal. Sus, paita. Ako na lang ni. Layo apa jud intaw na ako og lakton eh. Sedangkan pagka gumagyang kasagingan ani. Pati walibo na sa dan. Tapos may lagwa jud mag bagyabag ani nga ungo ron. Kay tutok na baron mura ba tigawa mga ungo panlibunan. Wa mo kauban. Naaros Tatay Uyong ko dito ron. Ano dito ka natulakaw kay buta mo ko to. Basta na ay mo agi rin diri. Ako nining lugar. Tuog lahan eh. Ibaw gini ron. Kung naay mo agi, ako ngayong girahon. Ako ang tanan, kasa, pogon. Ha? Tanang sa ako ani. Uy, di babayay. Bakit ako maghibo din ay? Tingin sa ganun hibo na. Wa siguro magbinuang dito ay kay kung ko kita itong bangay. Sige mapabungbuang ni. Wag ikibaon ni Benaakim. Ako ang pinakon. Siksira pa kayo. Kupingi ko manit. Basta mada ako Power for buko kayo. To, hindi pa bila na ko na. Kupati ni spring hoy ron. Ay, asa ba? Ari dire. Ari dire. Ano? Asa magka? Ato ko na Tatay Uyong. Tatay Uyong ko. So, ay kasi Tatay Uyong. Ako ra nang kanang gisugkon. Sugkon ra ko na. Kay espiritu naalala ko na. Dili ka na nako. Kaya wa ka kibaw nga ako'y tagiya diri. Tanang mga nilalang 20 kapre. Ako'y tagiya na. So, wa na nako diri. Unsa man ka uy? Kanang unggoy sagoy o. Oo. Dili. Yawa ka. Ang akong power. Wa magamit. Wa silbi pawira. Naglabi lang dagdag at pa kayo. Ako tumbok doon. Sa man to eh. Dayapag magtungtawana. Sino na ko itong mga unas? Saan mo ito nabuang namang guruto nga? Hapa naman ko atong animal. Sus, nagigay ka makabuto ang hupag. Sus, usawa na din butot ng hupag ganing bapaw sa kong pawikan na. Hinatay itong tawhana. Balik na ako ron. Asa ka ko agi og naparod dito nagatang-atang ron. Animal. Katong papadambal ako primero. Wa man to siya. Ay man to gikan mo. Ungot. Ning kalit ba lang to gawa sa atong libot? Animal. Doon ko sa Tatay Uyong. Stig. Ko na Tatay Uyong. Ayo, Tay! Tay! Huwag sa biyabi. Ayo, Tay! Tay Uyong! Tao? Oh, tukarang mo na sa iyang payag di. Ay, ito pa naglingkod ay nga to. Tuon ako, be. Tay! Tay Uyong! Tay! Tapos na naman ay kaderita. Naluya ko na magpangitan. Mga balay. Ari dili day, so day. Ayun day. Saan na yung kinadatay? Sa ato day.
Tay, usa na imong gidatay. Kung ano eh, kanang palina ba? Aw, Pagkuhan sa mga daotang espiritu, pawa sa mga daotang espiritu. pa. Tambal ko tay baka na ako'y hubag tay. Patambal ka? O ko na ako'y hubag laki. King ka man ka? Kato maning dara ko tay tubangan mo kaya. Ana. Ara na. Oh, ana. Oh, Patambal ko ba kay na ako'y hubag. patambal ka? Oh, Nakihubag. hina ay hubag lagi nasa. Kunya, layo-layo ra ba ni mo aday may kinag-abot ka diri day wa kasugat tong mga kontrapartido nato ngadto day. Kay kini amo ilan na ra ba ni nga perti mga hilan kini among lugar day. Nato na mga daotan dire. Gabi ko dito tay kapong lalaki nga. Puro unas ang gisulog. So sa akin ako ungo. Sus ikaw ba ang lalaki kabayo? Sus dahil ka na kinakadagan ko. Oh, isa na kung akong hubag bubutong. Sa ako naman ang tay. May kay ang hubag nga kanang di maayo wa bue. Makugaling ni susut kita kong kuyawa nga. Na, mag-espering hoy atong inahakda ko. Unsaon na naka-espering hoy na. Karang, May tagwapo. tay. Mao siguro to katong kuan day katong sagoy. Saan nga unggoy? Dito ba sa Oo? Maon. Wala. Ikaw magbantay ka kay naay sagoy dire, naay daghang mga kuan dire. Kanang mga utang nga mga dilalang. Mga Layo kayo extra, lugar tay oy. Di layo. pa lang ka maayo manambal tay di ko diri mo ri oy. Mga kontrapartido ra ba na ako mga kontra? Nay nato tay. Akong hubag ba? Hmm. Matayhop ani tay. Naman ni sa kanang buko-buko sa kong pawikan tay. Uso din ang hubag tay basta ting habag tay. Ari ko na imong ato ko lang imusuan kay tin ko pagka sa kin nagid duol sa imong pawikan. Wag lagi kayo tay. Mubahon naman siya og init kayo. Trabaho karon nga init yang panahon. Mubahon na imong hubag. Doon ra ba sa imong kuan? Kanang hubag nga di maayo ba? Kanang pawikan mo, pawikan. Nya mo tayhop ka tay. Ato lang tayupan. Nya makaklaro ka tay kay naara man sila na akong hubag tay. Ito, tayupan. Nya makaklaro ba ka? Pero lagi. Aw, ana na lang tay kanang sundan lang ang baho nga murag bahog tinabal mao na na. Ari. Padol na gamay, padol. Karon lang tayo kaya. Tayupan to. Bakit ng tinabal? Oh! Ano, tinabal, ano day? Panos naman kayo ni day? Wa Dugay ina nako ligo asay. Aw kanang tay kay sus. Puting sakitas hubag tayo nya ako pa yung baso. Tay murag padong naman ikang grina imong sama day. Oh, sita pa ra ba sa hubag nga way ayo-ayo day. Pati ra ba sus nagyambi ra bang naong day. Oh, Ayo sa taon tayo kay bahuan na gid ani day. Oh, ikang grina. Pati ra bang tuula sa kanang bangag nga way ayo-ayo day. Sus nagyambi lang ang naong day. wa kita nga nako basa atay. Oy kay puting sakitin ang hubaga tay. Bahuan, di na masingo day. Ay sige, talit ko na day. Lagi masingo. Wa Pati kay bahuan. Tay wala man ni hubag akong lupot. Buak, kasuka. Ay. Kasuka. Talit ko lang kay di na yung mada. Wa man ni hubag tay. Og baho ang kanang tinabalay mas. Baho pag ginaday oy. Nya, ari kas nuot putambal. Ay, lubot tay. Lubot tay. Arang may gamay day kay murag nagnisira. Ako nagnisira. No. Butali. Butali. Baho yung tinabal.